Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Maigsuon nanata sa ikanapulog lima nga Domingo sulod sa tuig. Gipahinomduman ta nga isip mga sumusunod ni Kristo, musunod sadta sa panag-ingnan sa maayo nga Samarianhon or the Good Samaritan. Busa iampo nato nga kitang tanan magpakabana sa panginahanglan sa atong isigkatawo nga ang atong mga leaders karon, labi na ang mga leaders sa Russia ug sa Ukraine, magpakabana na unta sila unsa kapait ug kalisod sa nahitabo ron sa kalibutan tungod nining ilang gubat na ilan untang ihunong ang ilang mga kapungot sa usag-usa. O gato sang iampo ang atong nasod, ang mga leaders, labi na mga bag-ong nilingkod sa atong gobyerno, magkasinabtanay unta alang sa kalambuan sa natong tanan. Nya ang atong mga benefactors and donors nga nagpakabana sa atong panginahanglan, labi nang sigig palit sa atong slots para sa Thanksgiving ni Venerable Chupilo Kamumot, hatagan sa grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Hug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akog dako uyamot sa huna-huna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. Amen.
Magampo kita. O Dios, ang kahayag sa imong kamatuoran nagtultol kanamo nganha kang Kristo. Himoa nga ang mga nagasunod kaniya magsalikway sa tanan nga supak sa ebanghelyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moises miingon ngadto sa katawhan, kon patalinghugan ninyo siya, ug tumanon ninyo ang mga sugo nga naisulat ni ining basahuna, ug kun mobalik kamo sa Ginoo nga inyong Dios, sa kinasingkasing gayud. Dili lisod ang gihatag ko kaninyong sugo karong adlawa. Wala kini didto sa langit, ni atua sa layo. Dili kamo makaingon, kinsa may mukuha ni ini alang kanato, aron kita makadungog ug makatuman ni ini. Wala usab kini didto sa tabok sa laod nga moingon kamo, kinsa may mutabok aron pagkuha ni ini, aron makadungog kita ug makatuman ni ini. Duol ra kaayo kini kaninyo. Anaara kini sa inyong baba ug kasing-kasing, busa makatuman kamo ni ini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. O Ginoo, nangamuyo ako kanimo sa panahon sa imong kaayo, O Dios. Sa imong dakong kaluoy tubaga ako, sa imong walay hunong nga panabang. Tubaga ako, Ginoo, kay walay kinutuban ang imong kaayo. Sa imong kaluoy, lingia ako. Sa inyong kinahanglan, o mabuhi kamo. Naguol ako o gania sa kasakit. O Dios, sa imong makaluluwas nga hinabang, panalipdi ako. Daygon ko ang ngalan sa Dios diha sa awit, ug himayaon ko siya uban sa pasalamat.
Tanawa kamong mga mapaubsanon ug pagsadya. Kamo nga nakita sa Dios, maglipay unta ang inyong mga kasing-kasing. Kay ang Ginoo nagapatalinghoog sa kabus, ug ang iyaha nga gigapos dili niya tamayon. Kay ang Dios magluwas sa Siyon, ug magtukod pag-usab sa mga syudad sa Huda. Ang mga anak sa iyahang mga sulugoon maoy makapanunod niini. Ug sila nga nahigugma sa imong ngalan magpuyo niini. Dangop sa Ginoo sa inyong kinahanglan, ug mabuhi kamo. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Si Kristo mao ang makita nga larawan sa dili makita nga Dios. Siya ang panganayng anak ug labaw siya sa tanang binuhat. Kay pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tanan nga atoa sa langit ug ania sa yuta, makita ug dili makita, mga gahom nga espirituhanon, mga punuan, mga hari ug ang tanan nga nagmando. Gibuhat sa Dios ang tanan, pinaagi kaniya ug alang kaniya. Diha na siya sa wala pabuhata ang tanang butang, ug diha kaniya ang tanan nahimutang sa ilang hustong dapit. Siya ang ulo sa simbahan, nga mao ang inyong lawas. Siya ang naghatag og kinabuhi sa lawas. Siya ang unang gibanhaw sa mga patay, aron siya ang maguna sa tanan. Kay pagbuot sa Dios, nga ang anak maghupot sa bug-os nga kinaiya sa Dios. Busa, pinaagi sa anak, gipasiguli sa Dios ngadto sa iyang kaugalingon, ang tanang butang sa langit ug sa yuta. Nakigdait ang Dios pinaagi sa kamatayon sa iyang anak didto sa krus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Iyaw ikaw, O Ginoo. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod ug misulay pagbitik kang Hesus. Nangutana siya, magtutudlo unsa may kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon. Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa manimo kini pagsabot. Ang magtutudlo sa balaod mitubag, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna. Og higugmaa ang imong isig katao ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, husto ang imong tubag. Buhata ka na og makadawat ka sa kinabuhi. Apan ang magtutudlo sa balaod buot ilhon nga husto siya ug mao nga nangutana siya kang Hesus, kinsa ba di ay ang akong isig katao? Si Jesus bitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jerico o gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himatyon. Og nahitabo nga may usa ka pari nga miagi niadtong dalana. Sa pagkakita niya sa tao, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya, nahiagi usab ang usa ka Levita, og miduol siya og mitan-aw sa tao, og unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw niadtong dalana, nahiagi sa gitulisan, og sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya og gibubuan niya lana og bino ang iyang mga samad o gibugkusan. Unya, gipasakay niya ang tao sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, galma siya ug inigbalik ko dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Og si Jesus mitapos pag-ingon, karon kinsa man niining tulo sa imong hunahuna ang nagpakita nga isig katao sa gitulisan. Ang magtutudlo sa balaod mitubag kadtong naluoy kaniya. Si Jesus miingon, busalakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang usas mga punto nga atong makuha sa atong pagbasa karon labi na sa Ebanghelyo kanig yung pagtuman sa balaod. Ang tao nga gustong malangit kinahanglan gyud magsunod og balaod. Kamo kusog mong mutuman o mosupak? Kinsa dinhi ang kusog mutuman sa balaod? Taas ang kamot. Ang tanan pulos na mga yawanon. Wa kaabot og ikalimang bahin ang niisas kamot. So kanang mga musupak sa balaod mao nay mga yawanon. Simple nga balaod dinis atong simbahan manimba gani. Sunod gyud mos pimag unsaon pagparking, sunod sad mos mga asherits o kanang atong frontliners unsaon paglingkod asa mo lingkod. O naagyoy mosupak, nasay magsigig barog dihas gawas nga bisag duolo na sa atong mga asirits, mulingo gyud kay magbarog ra gyud mi diri. So di ko mosugot ana ha.
nga magbarog mo dihas gawas niya, di apay daghang lingkuranan, mas maay pag manguli mo. Ngano man, nganong anha mangkas gawas magbarog, nga niya pa may daghang lingkuranan sa sulod. Ang imong tumong ana, kay kundi ko kauyon sa misa, mula ka orasan ko. Sato pawa ka musimba, nag-observe ra ka. Kung musimba ka, dool gyud. Nya inigsuod sa inyo dinhi, magbuot sa mo asa mo lingkod, nagpahayahay ra ka dinhi, wa ka musimba. Inigingon sa asiris, diri ma'am, diri sir, hayala, diri ko. Record. Sige, pagbuot gyud mo, pagbuot. Sangko gyud mo sa impierno ani. Kanang tanan nga nisupak sa ato mga asirits dinhi, nisupak dihas pimag, nya kusmod kay mga naong kana padong na nas impierno. Sige, lingi ay mong tupad. Na wa ka magsupak-supak sa asirit, na kanang tanan. Wa ka nagsupak-supak sa atong asirits. Di ba? Kay kanimang gong sugo di ay Ginoo mga igsoon, di ay ni siya makapalangit basta dili nato buhaton. Kung kutob ra sunahuna kamao kay ta, di magsilbi. Mao ni ang magtutudlo sa balaod, master man kay niya. Ingon Kristo unsa may gibutang sa kasulatan, siya higugma ang Dios sa tibuok mong kasing-kasing, kalag, huna-huna, kusog, ug ang imong isig katawo higugma sama sa imong kaugalingon. Ingon si Jesus, sakto. Sige, buhata. Ang giingon ni Kristo, buhata. May kamong mga asawa, unsa may saktong balaod, yaw-yawan ang bana o higugmaon? Kusga. Buhata. Wa mo magsigig yaw-yaw. Butangan deg usahay. Mo nang kantang usahay. Usahay, mga damgo ako. Why usahay? Buhata. Kamong mga bana, unsa man, sa may sugo sa Ginoo nga inyo lang ang agi-agian ang inyong asawa o inyong sigihaghapyod? Ang sa sugo sa Ginoo, agi-agian nya dili hapyoron adton os manok magsighapyod. Asan? Adtos baso magsighapyod, sa botilya sa Red Horse o sa Kulapo adto magsighapyod, nya ang asawa wa na gyud mahapyod. Asan? Mga bana. Ang asawa mo sige hikap, sige hapyod, usahay rabab, mo side bit san mo hapyod atong inyong silingan usahay. Nya ang asawa wa na gyud mahikapi. No. Kamo mga ginikanan unsa may balaod sa Ginoo sa gugma ngadtos niyo mga anak, sigihag sugo, sigihag yaw-yaw o sigihag alagad? Hoy, mga ginikanan. Sigihag sugo, yaw-yawan o alagaran? Tanawa, di ba wagid mo iklaro? Alagaran, labi na gyud o tapulan. Kanabang taong tapulan, alagari ginagmaayo. Diya din sa atong ebanghelyo, ang tao gitulisan, naghubo na gihubuan niya, gibiyaan nga himatyon, pasabot helpless, way mahimo. Sa atong katilingban, kinsa may way mahimo ang mga tapulan. Di na ka maong muluto, di ka maong manglaba, di ka maong manglimpyo. Sa ato pamura sila gitulisan. Gitulis ang ilang kabuutan. Gitulis sa yawa. Nya kay gitulis mas yawa, di na gid sila ka maong mubuhat unsay sakto para sa kaugalingon. Na ikaw nga nakakita ana unsa may imong buhaton, ayaw pagyaw-yaw. Maliwat niya ka sa kadtong magtutudlo sa balaod nga sigilag hunahunag balaod niya mangyaw-yaw dayon. Unsa may buhaton? Alagaran. Matud pa ni Kristo, kung gigutom, pakana. Kung giuhaw, paimna. O wa nay sinina, bulingon kayo, labhi. Labhi ang sinina. So,
So akong usbon ha, way magbarog-barog sa gawas. Ashirits, lay ministers, please. Ay, wa ta din maghimo og party nga onloke ra ka. Manood gid ta ha. Mga piltas misa. Nya sunod mo sa Ashirits ug asa mo palingkoron ay mo pagsupak-supak in town. Ibutang sa lugar ang inyong kuan ha, pinaagis ato mga Ashirits. Sige pagitagwali diri, nanay daghan. Ngano man kay gusto tang malangit sa atong kaugalingon. Dili na pwede. Sa atong unang pagbasa, nag-ingon gyud diri nga kung tumano ninyo ug sundo ninyo ang sugo sa Ginoo, malangit gyud mo. Nya dili ra ba kuno lisod sundon nganuman naa na nis atong kasing-kasing, naa sa atong bakba. Unsa may nasa atong kasing-kasing? Ang atong konsensya gipuy-an na Ginoo. Mupahinomdom na nimo nga di na mao. Ayaw nagbuhata. Ang nakaapan lang nato kay nga atong utok musupak ta, buot mo. Stricto kay mo diha, buot mo. Otro sa ng pariya na, no? Wala na to. Mo na kinaiya siyawa, mo na inigbunyag nato o kanang magpabunyag mo sa inyong anak, naagi ng renewal sa baptism. Usas pangutana diha, moingon dayon, isalikway ba ninyo si Satanas? Unsay tubag? Kusga. Niya kay ang kinaiya ni Satanas kana man yung pagsupak-supak sa tanang balaod. Mangita magina siya rason aron makasupak. Di mo musalikway. Adi mo mudawat anang Satanasa na. Pananglitan moingon si Satanas, duha lang kabuk anak ha. Dili pwede tulo kay lisod na kayong panahon. Pagpills, pagpalaygit. Niya ang simbahan katudlo, why artificial contraceptives, will of God atong sundon. Bihay may inyong sundon na naron. Daghan ra ba kayong mga tiyan sa taguangkan sa mga babae karon nga murag gitulisan, gipamutol na ang fallopian tube, gisigihag inom anang mga pills aron mga matay ang mga healthy hormones, murag gitulisan. Haron kuno di sila malusyang, nindot sila tan-aon, pero ang ila ding ilawom sa ilang lawas o sa ilang kasing-kasing, giud na, nadunot na tungod sa kamasinupakon sa Ginoo. Murag katong pari ba nga niagi sa gitulisan, dunot og huna-huna, ang gihuna-huna ang kolekta ra gyud sa kanig, ako ning tabangon alkansi na kus kolekta ani. Lakaw din siya nga tunahan. Wa mo atiman. Ang libita sad, liminister man to, otro sa ding siya nga to nang pari ni una na ba to mo sir brabako ato. Unya na lang bahalag mamatay na, ilubong lang niya na nato. Nato sa siya. Mas maayo pa tong estranyo katong Samarianhon kay andam siyang muhunong sa iyang tumong. Negosyante man ting ito siya or nabato siya kumprahon dito sa lungsod, nihunong siya og mi overnight gyud nga nagatiman sa taong nanginahanglan. Pasabot ang tinuod nga nahigugma, muhunong gyud ta sa atong kinabuhi aron mosunod og mo alagad sa tao nga mas nanginahanglan. Lingi anay mong tupad. Ing na andam kang mo sakripisyo para nako. Ing na pangutan na. Anang tupad nimo ba pangutan ay naandam ba kang mo sakripisyo para nako? Kamong mga anak, busy kay mo anang cellphone, andam ba mong muhunong anang inyong pagsigigduwa sa cellphone o sa computer aron mutabag panglaba, mutabag pang hugas, mutabag pang limpyo? Andam dili. Kusga. Wala ba tubag-tubag? Kamong mga bana, andam ba mo mubiya sa inyong barkada nga makalipay kay ninyo aron inyong i-date ang inyong asawa ngadto sa bisag mangaon na lang mo dihas Jollibee nga magstorya-storya? Andam ba mo ana? Maayo mga bana andam. Kamong mga asawa, andam ba mong muhunong anang siging yaw-yaw anang inyong baba aron maminaw mo sa inyong bana nga mo explain nganong nakapangabit siya? Andam mo?
Muhunong? O lahos-lahos lang yung yaw-yaw. Andam ba mong muhunong anang inyong siging paribans buhok, kanang inyong siging pamalit, kanang pangiskis kilay, aron ang budget ana ipalit ninyong slot parang Bishop Chupilo Kamomot? Anda mo? O digin mo muhunong. Pamalit na mong slot. Salamat sa mihunong. Wa ipadayog palit ang ilang budget para sa kaugalingon o ipalit og slot. As of yesterday, nahalina na ta og 1,169 ka slots. Oh, pakpak. Oh. Healing Graces of Venerable Chupilo Kamomot. Naapay 5,831 ka slots nga igbabaligya. Gamitono ni karong July 27 adto dito sa Valladolid, Karkar sa DST compound sa ilang house dito. Na dito ang bagong chapel ni Venerable Chupilo Kamomot. Mag Thanksgiving ta murag alas 3 sa hapon nya giimbitar tang tanan. Pero di mo katambong dito kay layo man, palit na lang mog slot, labi na mong atong mga online parishioners. Nagkinahanglan kayo ani ang atong Archdiocese tungod ining Archdiocesan event nga nag-highlight og usa ka santo o santo sunon si Bishop Chupilo Kamomot. Ato ning suportahan nganuman mauna ni ang pag-highlight kinsay atong sundon sa pagtuman og balaod. Sama ni Kristo iyang gi-highlight ang kinabuhi sa usa ka Samarianhon, the Good Samaritan. Kanis Bishop Chupilo Kamomot mao ni usa sa best Good Samaritan dinhi sa atong katilingban karong panahona nga naabutan nato. Nya makasunod sa taani. Mao na muhunong ta sa atong kalibutanon para gud ani nilang President Putin og ni President Zelensky sa Ukraine. Makahunong ka ni sila sa ila karong gibuhat nga gubat aron mutabang pagpaluag sa gibati karon sa katawhan nga nagkrisis na tungod aning epekto sa gubat, nga makapaluag sa gibati ron sa mga Ukrainians nga wa na intawi mga balay, wa na mga trabaho, wa na gani mga ginikanan ang uban, wa na mga anak kay nangamatay na igos bomba. Makahunong ka sila. Muhunong unta ta aron mahimo tang Good Samaritan. Una, tistingi igabot sa inyong balay, kakita mo mga standby nga naglingkod des daplisdan, gikan mo simbahan, hunong mo kadiyot aron maminaw sa ilang istorya. Nawa, di ba mo ingon day na gutuma oy? Nga ikaw nakabati, unsa may imong ihatag? Ang sulingas imong naw, anas ni mga kawatan ay, mga standby. Wa gila gibuhat na, sige standby. Way mga batasan, dagko naglawas, ngawat lang. Mao na imong isulti? Or mopalit kag 2 ka kilong baboy imong ipasugba nya imo day nang pabudulan nila. Bisa na lang good, inyon lang tong ihawon inyong iro nya inyong ilutuon nya ipabudol. Kusugin na sila mga una na lipay kay na nya palitan dayon ninyo og soft drinks. Ay lang nang makahubog. Soft drinks lang kanang ana ba? Gagmay, sokto. Tanawa, di ba inigsakan ni mos imong balay, kato sila tanan, magsigitog tanaw, yung sa buutan na, nganong buutan man kaya na siya, yung siya, gikan magunag simbahan, halawi, kanindo tayo ni manimba, kay mabuutan man, ani malagi kaya nas una, yung siya, dili, naminaw lang tingali na suwali karon, anak, ingon sa tong usa, kita ang gikuana, ni ato nagsimbahan gahapon, ni palit nagsalat dito padersyano, sa vao ba? Isa niya kita unsa o man nato isa murag maimpierno na gitaan nida. Igsunod nimong agi moingon to, ma'am, sir, morning. Yan naman. Murag gutom sa da. Palit na sa kay mo sa tagaan. Ang sunod ato, musunod na to, muari na to, musimba na to kuyog nimo. Ang sunod, di na to mo standby kay makadungog sa tuswali nga ang sugo sa Ginoo pag binuotan ayaw pag tinapulan. Og hangtod way siguro usa na sadtos mo palit og slot kay naanay income gikan sa iyang nindot nga trabaho. Di ba? Pwede ka na dili.
Basta buhata sa sugo sa Ginoo ang pagsabwag sa maayong balita ug ang pinakamaayong balita matod pa sa atong tubag sa Salmo sa to dangop sa Ginoo sa imong panginahanglan o mabuhi kamo. Pasabot tudluan nato mga katawhan nga modangop sa Ginoo, dili nato sawayon, dili nato agi-agian lang, dili nato ibaliwala. Maunay makapanindot nato. Salamat sa mga nagtabang sa simbahan, labi na sa atong mga namalit aning slots. Dako kay mog mapaabot nga grasya nganuman kay kun naa kay ihatag sa Ginoo pinaagi sa simbahan, ibalik sa Ginoo nga langit nung paagi. Mao nang ingos Kristo, buhatan ni ug maimo ang kinabuhing dayon. Pasabot maimo ang gingharian sa langit. Manindog ta mga langit nun. Nagato ako sa Dios Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o gilubong, may kunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw na banhaw, mingsakas sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang Dios nung kaayo gipadayag diha ni Kristo ug sa mga taong nagsunod kaniya ang atong mga modelo sa pagtuo. Busa karon malaumon kitang mudangop sa Amahan sa pag-ingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga diha sa iyang kaparian o katawhan, mapadayag sa simbahan ang gugma sa Dios, pinaagi sa buhing gugma alang sa isig kataw, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang atong nasod, makaangkon na sa matuod nga kalinaw ug kauswagan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga sila nga nagatiman sa mga naalaot, dili mawadag kadasig, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga si Venerable Teofilo Kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay, dadon ni Kristo ngadto sa iyang walay katapusang gingharian, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Dios among amahan og manggihatagon nga Dios, among ngamuyo kanimo ang among panginahanglan. Dawata kini kay among gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata o Ginoo ang mga gasa sa imong simbahan ug himua nga kining Eucharistia magtabang kanamo sa pagtubo diha sa santos ug sa pagtuo, sa kasantos ug sa pagtuo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kabi kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay nabuhi kami diha kanimo ug nahimo kaming tao. Dinhi sa kalibutan dili lang kay gihatagan mo kami sa imong amahanon nga pagtagad adlaw-adlaw, kundili usab gipasaligan mo kami sa himaya nga way katapusan. Ang Espiritu Santo nga mibanhaw kang Hesus maoy imong gasa kanamo ug maoy unang bunga sa ani nga umaabot ug among pasalig sa Pasko diha sa langit ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo.
Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw na Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ni nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Alleluia.
Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausap kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, pinaagi sa pagkalawat namo sa misteryo ni ining Eucharistia, himua nga ang imong makaluwas nga gugma magtubo kanunay dinhi kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot.
Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios non nga kinabuhi, divine life. Nya mahitabo ra ni siya kun ato gyung gamiton ang gugma kanunay ngadto sa atong isig katawo. Salamat sa mga nahigugma nato nga nialagad nining atong misa didto sa gawas, dias pultahan hangtod dinhi sa sulod o dias babaw atong choir. Og sa tanan nga minghimo sa ilang offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Frank and Mrs. Celinia Arcelo and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Update sa atong nahalin nga slots ang dinhi sa HGVTC or Healing Graces of Venerable Teofilo Kamumot. Dinhi sa atong simbahan as of yesterday, ang atong halin niabot nag 1,074 nya dito sa DST community. Ang nahalin sa dito niabot na og 95 slots, a total of 1,169 slots. So pakpaka na to ang namalit ni ini. Atong iampo og atong suportahan nga mahurot unta ni kahalin on or before July 27 na apay 5,831 slots. So di man nilisod halinon basta ang tanan mahigugma og maningkamot nga maliwatan ni Venerable Teofilo Kamumot. Bahin dahil sa atong online nga mga pag-upload sa labi na gyud sa Facebook, murag istrikto na sila karon kung naatay mga kanta nga naay copyright, dili na nila ipakita ang atong gi-upload. Ila tay sanction mo na daghan ang mahibo nganong dili dayon makitaan or naiusahay maputol, usahay way sounds, murag ila sa kunuhay ng sanction nganong ning gamit tag mga copyrighted nga mga kanta ana mausad sa YouTube, pero di kay grabe sa YouTube, dinha sa Facebook murag kuan sila mas istrikto mao nang ato lang ni agwantahon, padayon lang gyapon taog sabuwag sa maayong balita basi pag ma-adjust ra pod na nila in service to humanity. Kay kana manggod kini manggoy nakaingon nang mga daot gyud. So kita wa ta mo monetize sa atong YouTube, pero naaman tay mga kanta usahay nga gamiton sa choir or gamiton sa atong singer nga na classified nga copyrighted. So dili na nila ilahos og pakita. Nang naay mga distortions, so sabtalan na ninyo ha. Unya ang ato sa dinhing kuan kaning pamaagi adjust na tagjutay, pero sunod lang yun mo sa atong PIMAG para sa parking, sunod mo sa atong Eucharistically Ministers dias gawas sa mga protocols, basic protocols, o sa ato dinhing asirits. Bisag mawa na ning mga COVID-19 gyud totally, padayon tang naay mga protocols nga atong ipatuman dinhi sulod sa simbahan ug sa gawas. So salamat sa inyong mapaubsanon nga pahiuyon sa atong sistema alang sa hapsay, husay ug luwas natong pagsimba. Nya ayaw mo kalimot sa paghatag sa inyong mga love offerings para sa upkeep palambo anang atong parking areas. Dako kay nagikatabang ang inyong mga love offerings. So ayaw mo agi-agi lang diha nga wa mo itunol anang naay may box inyong agian diha. Ay mo agi kay dunay nag-atang nga peligro diri sa unahan. Ang yawanon nga huna-huna kanabang selfishness. Ana mo na diri mag-atang ninyo unahan. Unya ang mga bata nga inyong dadon dinhi tudloi sa atong formal way of worship, way magsaba-saba, way magdagandagan, way magsigig kanta-kanta or sagit-sagit. Nyag naa gani dili kapugong nga bata dadao sa ngadtos gawas. Nya lain sad sa mga dagko sa ako nang giingon kaganiha, dili ta mag-standby sa gawas, anhi kita sa sulod. Gawas kun mapuno na gid dinhi, moadto din ta sa gawas. Kay kung nagoy mag-standby sa gawas, ang impresyon sa mga tao nga wa sila pasudla, nga dunay discrimination, labi na inigtan-aw dinhi
nga naay daghan pang lingkuranan niya sila dito barog ra siya lain man ning simbahanan na ay discrimination ana no nya kasagaran ra bas mag-standby dito dili malipayon og naong nag-ana ba ana nya di mo samot na gid ang mga taong gatan-aw dito isa natanawa kusmod ang naong kay wa man nila dawatas ilang simbahan pasudlag yun, puno na gidiri, adto na sa gawas. Ilhan man sa nanimo kanang nabutang sa gawas nga interesadong moari sa sulod kay attentive, unya relax og naong, no? Kana yung magsigilag panighawak to sandig-sandig anang kuros ba na. Usay pa manighawak pag pinaana, tan-aws pare. Garra parian. So bati siya og impresyon. Atong gibutang din sa kuan pa lang sa naong pa lang sa atong simbahan nakita ninyong naningkamot nga marang-arang ba kanang place of worship gyud including ang atong arrangement sa mga tao dinhi. So hinaut ta magtinabangay ta niini. So salamat kayo. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang misa padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.